Oh, napay Leo. Ha? Unsay ato? Diso, nay nanguha si mga kamanggahan. Pila ka bok? Duha to kabuk dito taw. Wala yung bulungan eh. Na, akong gibadlong niingon mahinoon silang subagon kung tag-ihay noon. Yati ra atong taon na. Tara, So, awa. mga isog na sila dahil. Asam dani nak dapat gumanggay rin. Kana oh. Ay ta kay ligo ay. Na. Ay gidlok. Ako bala. Antay. Ay, bugsaban sa tagian. Lagi. Antay kay. Dadi ako lagi bala lagi. Antay ka. Ako lagi. Gidlok mo. Wow. Nang tawo sukan pati sa dik. Oo na ah. Ni dagkan. Nagkala niyo tara. Takang ang kaya sindi niyo. Uy, Unsa man? nagunsa mara. Ang mangga. Hapon ka. Pagbumurok sa mga mudras tag-iya. Oh, patay ka rin. Ano mo ang mangga? Umuha ka maghuwag lang ka dire. Tugan ka mo ha. Wato ka na dol, hadlok ni. Gidlok ba? Bahala mo tugan ka mo. Ano ka niya? Ha? Ano ka niya? Adlok mo ka na to. Adlok mo ka na to. Ako lagi bala lagi. Antay ka. Samtay mo tagiya ba ko subuan ta? Ah, to bago to ya. Antay ako. Di daghan na lagi daghan na. Hindi ako mabot na ko babaw. Ano? Daghan na na oh. So, pohon-pohon na ni. Harbiso na yun ako. Oh, napay Leo. Ha? Unsay ato? Diso, nay nanguha si mga kamanggahan. Pila ka bok? Duha to kabuk dito taw. Wala yung bulungan eh. Na, akong gibadlong niingon mahinoon silang subagon kung tag-ihay noon. Yati ra atong taon na. Tara, So, awa. mga isog na sila dahil. Basig isog to kayo manumbag man si mo ha. Sabron. Nara. So ba? Kamu dahil si pangwagmangga ha? Karoon pa tamon masakpi. Sa una wala. Lah, tagiya. Adlok mo ka na tagiya oy. Di ako lagi bala. Bantay ka? Ako lagi bala lagi. Adlok mo tagi di na tagiya oy. Sa man din dyan mo mahadlok ha? Bursyo na suko. Sos ko naman kana na. Nasuko lagi. Di lagi ako bala lagi. Di na tagiya oy. Ayay, di dyan patuo sa kong padlong ay. Di ko ba? Ayay. Karon. Unahon tali pusi lang nasa kuan kay. Oh, Oh, na unahon tali pusi lang nasa ubos kay. Aron kuan kay, mao mi siya nagpasungo kay mao siya dako. Bag!